Pwede mo, Claire, ganina, ram ko paabot si mo. Alangayan ka kayo ba? Sa makadudong pawiks, magyaw-yaw, maninoon ka. Gilaliman ko doon ka ani diriya nga perting layuan eh. Libog pud ko nimo, nganong diriya ta magluto-luto nga pwede ra man ta sa inyo ang balay. Kabalo ba ka no, nganong dirita magluto-luto? Balo na ka, ngano? Kinsa man atong ginikayan di ay? Si Maria di ay tama di ay tama. Sige man mong kalyag, bagulbul noon. Ting langayanan nimo. Unya, unsa pa may gipaabot nato diri magsige patag yaw-yaw diri aron. Unsa man magluto ta dili? Magluto. Oh, nya, tara na. Tara. Asa na pud kani sila mo ano? Kanigit si Dudong Pawiks ug si Claire ba? Bisag asa lang jud naabot. Para lang jud makalikay sa kuha. Pero nagtuko ni silang duha, mawala ko kay ring sa ilaha. And your dreams. Wala di ka malay-malay ang duha ba nga nagsunod ra ko sa ilaha. Gayang pero ganina raman to. Pawiks. Uy, Pasensya kayo ha, nalangan ko gamay ba kay dito ko sa pikas nanguha. nakakuha magkaka. O nakakuha. Asa man? Nasa akong bulsa. Sige, tara. Tara na. Unsa man din ikuha ni Claire? Nga mga medya oras man jud nagpahulat si Dudong Pawiks sa iyaha. Ay, basig secret ingredients to sa ilahang lutuunon. Rihin na nadaan atong luto mo na si Charon kay magpainit kung mantika. Sige dito Pawiks. O ganina pa ka, kung sayo pa ka, nakakaon ta taron. Tawno nya. Kayo ug kay ni pudri uy. Mo ganing gituyo ni nako diri no. Gituyo daw ni Dudong Pawiks. Gituyo nila nga magpalayo para dili ko kasunod sa ilaha. Pero wala sila nakaibalo nga nagsunod na di ay ko. Karon, magpaduol ko dito sa may bunot bi. Dudong Pawiks, nainit ang mantika uy. Lunod na ning chicharon. Ginagmay lang ayaw. Kung daghanap, ginagmay. Gani no. Gay. Hop, tama na kay kuha na mo tubo man na. Kuya, orang tirada ni dua. Chicharon man. Humot kaayo. Lami ba kayo na isaw-saw og suka? Timing kaayo, nagdala sila sinamak o. Di gid sila makabantay nga na ako dari. Kaya nagpabunot-bunot man ko. Luto ka, okay. La kalamian na Dudong Pawiks. Sapa. Ating tagubtuba na ba? Lunuran pa na ko kusab Dudong Pawiks. Sige, lunuri. Lunuran, hinay lang. Tama na. Daghan. Sige, daghan na dyan din yung pagluto. Kay gutom kaayo ko. Timing kayo kay namoy dala soft drinks o. Grabe hana ni atong giluto Claire. Tagbago tagkaon na ni ron ba? Ay, salamat. Naluto na. Dudong Pawiks, tilaw. Ano ba daan ang suka? Ay, Ano tama man di ay. kaya itong kaon? Isa man kawin na. Ang nakadiri ah. Kalami sa sausawan! Aba, nagpula-pula sa sili. Oo nga, unsa pa may atong buhato na andan mo man ang suka, kaon na! Dili. Da? Kalami. Pagumkog kayo! The best! Akala kapalit aning imong chicharon. Dito sa palengke. Brato ra pod. Bago ah. Tag 45. Oo. Kalami! Grabe, tagog-tubak ni. Dungog man kay nako diri. Claire, mas maayo siguro maligo sa taong sapa para gutom kayo ba? Sige. Kalami. Balik mo sa to. Ta! Nang lakaw ang duha kay mga ligog sa pa. It's my turn. Ang duha. Kaong ko pag-ayo, bi. Kalami. Tagubtog kayo. Isa pa. Lami silang suka ba kay halang kaayo. Kalami. Hanggang ako. Halang kay lang suka. Pero sige lang. Uy, kaso ng halang kay may soft drink. Tuara lagi si Maria Dudong Pawiks. Diinan ta ka no.
Hala ka, uminom kong soft drinks, Bing. Isagit lang nila. Atong dulon. Miriso! Miriso! Ano ba na yun? Anak na! Kahinomdom ka to ganina ato ng hunong mi dito. Claire, Sa manulong ba, Wex? ayaw lingi sa likod. Anong nang huno man na silang duha? Ano man? Na si Maria nagsunod sa tuwa. Ay, mao. Na ako'y plano, Claire. Sa manulong ba, Wex? Pagkuha og sili dito. Sili? Saan man mo? Basta pagkuha og sili dito, pagdali. Sige, sige. Ulitin sa niyo. Ha? Si Claire ato nakuha og sili. Pagkahuman, gipusta na mo ng soft drinks og sili. Maong halang kayo. Asa mo kukuan? Ano lang. Effective dyan ay lupa, Wex. Paga!